Mayong buntag sa tanan. Ako di ay si Mac Fidelis sa Committee Raider Collector. Sa matag adlaw nato nga pagbangon, nagkadaiyang hagit sa kinabuhi ang atong gisagubang. Pero bisan unsa man ang mga pagsulay ang atong maagian, aduna gihapoy mga katawa na makita ug moaninang sa atong panagway. Mga pahiyom nga way paglubad ang pirming musubang nga sa pagbidlisyo sa adlaw kanunay mudungan. Ang akong paambit karon maglangkob sa mga kalambuan nga among nasinat ug natagamtaman. Numero 1, ang sistema ug mga pangmaagi nga nakatampog dako aron mas mapasayon ug mapadali ang among trabahon. Kaniadto ang pag-download ug pag-upload sa mga ruta nga adunay sulod nga mga datos nga among pagaridingon gikan sa atong main server. Kinahanglan pa kami nga mobiyahe sa labing duol nga opisina o area offices sa among lugar. Apan tungod sa inisyatibo sa among kanhi kauban nga Committee Raider nga karon collection supervisor nga si Sir Nestor Joseph Trinidad, also known as OTEP, nakagama siya innovative nga pamaagi pinaagi sa gitawag og VPN o Virtual Private Network na mao'y nagsilbi namong taytayan aron kami maka-access ug ma-update ang mga ruta, upload man o download bisag asa nga lugar o bisag unsa nga oras, as long as duna lang kami internet connection. Karon gidevelop ug enhance pag-ayo kini sa atong supportive kaayo nga IT team headed by Sir Joseph Esta ug nagdevelop niini nga si Sir Patrick Morilla ug mga kauban pinaagi sa API o Application Programming Interface. Diin direkta na kami nga maka-download, upload anytime, anywhere basta naalay data o stable nga internet connection. Mga sir, kaninyong tanan, daghan kayong salamat. Kini nga sistema labing nakapauswag sa dagan sa among trabaho. Pinaagi sa paggamit sa bag-ong teknolohiya ang among datos luwas nga natipigan ug mas dali nga na-upload sa server aron kini mopustada pinaagi sa pag-bill niini automatically sa system ug sa atong mga kaubang billing verifier. Resulta niini available dayon ang bill ug isaka gyud ang figure sa atong advance collection nga dako ug usab tampo sa atong collection efficiency. Uban ang daling pag-access ug pag-update sa mga datos sa ruta sa unsang orasa kini positibo kaayo ug impact aron kami makadaginot sa oras ug labi na gyud sa among fuel consumption. Mas napalapdan namo ang among productivity ug mas nakapokus alang sa mas efficient ug accurate nga readings. Tungod niini kami labihan kapasalamaton sa pabor nga gihatag kanamo ug kini nga pabor mao ang nakapatuboy kanamo aron moserbisyo pag-ayo sa atong mga pinalanggang membro konsumador ug tag-iya kung pa sa panultihon nga the only thing that is always constant and never stays the same in life is change itself. Mga kausaban nga makapalambo sa kinatibukan nga si Biko Dos Family doyog sa atong tagline nga serve power for progress. Angtod sa higayon ug ako magbilin sa pulong nga nag-ingon tinuod kapoy ang mga kinabuhi pero mas kapoy kung wala kay plano sa kinabuhi. Daghang salamat and